Kanyang laki din! Ay, Edgar, maululaw ka na kao. Ni, apay nga nanang. Ay, matali mo daw aksan. Ay, sana. Ay, Petra, bakit? Petra! Umay ka man dito, oy. Aglutluto Umay ka pa dito, oy. Agala ka iti danong inuman ni nanang. Darasam! Apay aya! Maulaw ka nun ni nanang. Matalimu daw ka nun. Ha? Taapay! Anyak na pasama kaya? Mayat mo't itay Itay day jay. Ay, matali mo daw ka talaga. Bakit? Tanggalam ni nanang. Dati danom mo. Wag day tadanaw. Uminom ka nanang. Ay, sana danumti ka sa pulag. Agas nga raw. Agas ti ka sa pulan na. O, mapan ko alaon ti agas na mabitlaang. Ay, saan? Katumtumar ko lang itay. Kwarta ti ka sa pulakid ka na nakaw. Mariknak kat umadanin. Ti ka di pusanak dito'y rabaw tinaga. Umadanin na. Kabigbigsa ka pa lang. Mabalin ka dahi ngay ka nakiti kwarta. Kuna. Agdrama man ang dati bakal. Naon mo't kwarta ka. Ay, maulaw ka talaga. Matayaksan. Bakit? Ikaw man pala ang ninanang iti kwarta na ah. Umutangak man pa ilang iti bagas kan sardinas, Mare. Umutang ka? Kano lang ang idinagsweldo nila kay mo? Saan kami kumamot ang maibusan? Uday tanto mga min a plastik ananang na. Kat no nakita ka nakaisam alimabas dito'y kantina. Mapan manin makitong Apay, ik-ikan nila kayo mo iti pagsugal na. Kano, drinamaan naman na nadya anak na. Agin uulaw, agin tatali mo daw. Ay na, ibagakan ka, naglaing agdrama dahi ako tugangak. Ah, kasta? Ang runaan na plastik, pirmi a plastik. Sumunga dun, day tatrakti basura. Di basura yung ay maray. Ay, ewan gaya man niya. Inakalaon biit. Adda kumakat ni katugangak ta ikarga ako ni tatrakti basura. Ay, agawit na yun! Nay, nagsapa pa'y mag. Adda pa'y lainit na oh. Apay, di mo amuaya. Nga dapan nga galalay ti tao. Kasanungay no matsambahan da ka. Kitalaan da ka. Oh. Kanobing lang, ba't yung mukngal alaan da? Ay, saan da kagpilpilitan. Ubing man, lakay, kun baka topol man, kubuwan man niya di talaan da. Ay, saus, nakaamamak nga ron, ano kasta? Iso nga ron nga gawit tayo. Nariga tayo, no laan da tayo, na itapurawaban. O nanang, nakamisuot kayo mat. Ha? Tilamad-madlaw mo si Kapitra. Adain lutok a pansit ije kusina. Naimas mo lang at aday tayo lutaw. Naimas mat kung nadagiti apo ko yo. Anusan yung ata awan ti karne na. Awan mat ngamin igatang ko. No, isidir mau dya inted ni Edgar a kwarta kanyak. Ne, awan mat ibagbagak akasta nanang. Imot ka ngamin ka. Saan kayo kumamot nga agsaw iti kastaa? Wan, imot ka. Iti lasod ti sangapulo at tawon apa naggigyan nyo dito'y balay ka. Amo ka, ti kinasyasinom, Petra. Ay nananang, idi pa'y apilpilitek asumina kami iti pagnaadan. Ang saan na kayat? Gaputa pampanunutan na kayong agmay-maysa ama panawan. Daytoy ti bagakken ka, Petra. Oray anya pa'y aramitam, siyaklat at idenggen ni Edgar. Ikanaklat tayo ti kwarta, oray saan mo akaya? Kumusta ni nanang iti nagmalambay? Saan ka din ang naulaw? Awam mo diti balay nga nagmalmalam. Napananan nga eh. Napan siguro man na nakitungit Kahit mo sawal, insugal na dyan, tid ko kwarta na. At iso mati ayuyang na akanayon.
Di ta pagtutungitan. Kuna na maulaw. Dandani pa'y matalimu daw. No, adda ka, maulaw. Ang naawan ka, mapan ka nagtrabaho, mapan batan makitong eh. Aglaba ka manan? Un mare, sungod nga imayak, ta umutang ako maiti sabon a paglabak. Ay, awan pa'y kwartam aya. Awan pa'y ngamin buena manok ka. Manupay ngamin nga aldaw, sakbay nga agsweldo nila kay ko, kumare. Ayun gayam. At daman damagakan ka, mare. Anya na ita? Apay, pudno aya nga adda puraw avan nga agal-ala iti tao. Kunadamat nga awan pilpilyin da nga alaan. Ubing ken nataengan alaan da. Hindi pa imot nga istoryaon da day tamari. Mamati ka? Saan? Istorya tupo-tupo lang day tamari. Nanang! Pakapsutan niyo man ita TV! Anya! Dahil ta TV kunak nagpigsa! Na, bogbog kawan na kaon. Di na kun amo arespetuan. Sakman lang ti mang pakapsutan! Makadanon da ito kinidgar. Iti uray ka man. Saan nakpay an na iturad a binugkawan nidgar. Makamo kayo na idano nyo kan kwa na! Nagrigat kayo makaw! Awat! Naa. Nanang, agsamsahit ka. Ayada ka na nakaw. Saan ko napuutan ti isa sangput mo? Ay, nanak ko aya. Di mo ko na maulaw ka man, nanang. Ay, day ta asawam. Binugkawan nak. Apa binugkawan na ka? Saan mo't abo magbugkaw ni bakit ko ah? Anya saan? Kanayon nakto payabugkawan. Itala na iturad ka o ti magibagakan ka. Mala, saan kayo nagsakit, nanang? Kasano asaan kat nagsakit tinakam ka. Gaputa ba kita kaun bugkawan naklatan? Sinurwak da kita ubing iti assignments da. Unak man o nakaturog kan. Talaga kahit kundi maturog, agam naskin nga agsarita ta. At ang amin inistorya kanyak ni nanang. Amok day kan. Siyak man ti dakasan. Binugkawan mo't ka no? Kunakon kat. Mabalinak ka di mo nga agistorya iti badang ka. Istorya akan ka tipod no anapasamak. Kat agdangag ka. Galing kong sumayaw. Ay! Makapakigtot kayo mananang. Kalat, magtatangag parang kayo dito isang wana ko. Nakitak gayam nga glablaba ka. Lablabaak, dagiti puraw nga uniforme nilakay ko. Iso nga rod nga umay kasurwan nga aglaba. Tanakitak asaan unay apuraw dagiti linabaam nga imbalaybay mo ijerwar. Amok ti aglaba nanang. Saan na kun asurwan? Nalalaing ka ngamiti siya. Adaya mo timbagak akasta. Ay, di mo kayam kaya ti pasurwan. Apay ngamin aya, asaan kayo arimwar ita? Adda ka no nga raw, di puraw avan nga agal alay ti taaw. Uray ka no bakit alaanda? Namati mo ti bakit? Pudno aya, day ta nga istoryaan da. Ay, wana nang pudnaw. Adon ati babakit ngayon nalada. Nang nangruna dagiti plastik at tao. Anya, Iso nga dagiti plastik dita, ay agbalbaliw kayo. asinaw ti pangibagbagam iti dayta. Kadagiti plastik Kano dudwata lang mo ditaw. Ay, gaya man niya. Saan apuraw avanti mga lakada kayo nanang? Dayta man ni, lumabas dito. Ha? Trak mo ti basura dayta. Para kadagiti plastik at tao dayta nanang. Paspasagitan naksamot, Petra. Ibagam lang nga. Ay, di basura mabait lang nga na nga. Irwar ko ba
Mabutang ni nanang itis istoryaan da puraw avan nga agal-ala iti tao. Oh, namati. Di mo ka di madlaw asaanan a lumablabas dito itersenam. Un nga rod, manon nga aldaw ajak nakita. Iso nga dalangan iti balay, pasaraeg buya iti TV, anak kapigpig samot. Ay, dayta tinarigan. Suruan nakpay kunana asaan ko kano amuti aglaba. Unay matanda di akatugangam. Ay, jak amo, no anya man ti drama na madamdamain ton sumangpot nila kay ko. Itay kakadipay anak kasangpet, anak kaw. Kasangsangpad ko lang, nanang. Ipampamasahig man ni bakit ko to'y saka ka na banluganag na. Ay siya kun atimang masahe. Un man nanang, tama pa na kung agluto, iti pangrabyan tayo. Edgar anak kaw. Adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya deta, nanang. Jak nga minen makarwar. Takunada nga adda kanupuraw avan nga agal-ala iti tao. Ha? Adda ya. Iso ano mabalain, dito'y kamilaangan balay nga agsusugal. Anya? Sige na anak ko, tapno saan akon nga umadayo upay. Ay. Nanang, kagurak ti sugal Amuyo da ita. Kidawon nyo. Dito'y kayo balay nga agsugal. Saan Saan ang mabalin nga dasugalan diti balay? Ay, jakat ang masuruan dagiti ubing nga agsugal. Ti subay Saan ka nga umanugot, Edgar? Agrason ka mat Saan awon amin? Ay, nagkriga nga rudmot dito. Taan niya? Tamakigigyan tayo lang iti balay na? Sige. No dahi tati pampanunutom, da kamin kadagiti ubing ti pumanaw. Tasi ka lang ti agyan ditoy. Kaduam dahi tananang mo, aman nugal. Apay ngay, tasan kamutin nga may makisugsugal kumaray. Nay, kano imbagamiday nga dapuraw avan nga agal-ala iti tao. Hey na, adan update na dayta, ngayon padamag ko iday kumaray. Anya kumangay ti update na. Fake news lang dayta. Sana puno nga dagal alay ti tawa puraw aban. Na, nagkunay ti dayta. Ay ka, bot-bot nganda tayo lang, amaray. Ay, kastagayam. So nga, umay ka, tamapanta makisugal. Ay, aguray ka paray. Anya nga tano dito'y laangan balay ti pagsusugalan tayo. Ha? Ay ka, may mayat ba din? Ano kasta? Asidag dita paggapwak. Mala, pakaamuan kayong tao no kaano tayo amang rugi nga agsusugal dito'y balay. Ay ka, ornosam nga rodin na jatin to kalamisaan. Kaya nadua pagtugawan, kumaray. Anang, anyan tinagsaritaan nyo ije kumparem? Ay, nangagmaw. Wen, Iyay ayab ko nga rod, dito'y balay ti pagsusugalan may. ay ayaba mo nida? Saan ko pa'y nga inaprubaran na lang? Nagsaritaan minday takin ni bakit mo. Saan na ayaan na istoryakan ka? Naistorya na kanya, kitisungbat ko. Saan amabalin? Anya, apay asaan na mabalain? Tapno saan akong arumuar dito'y balay. Jak ipalubos ita niya man nakita ti sugal iti balay nana. Kan isardang mamutin ti makisugal. Ta iso ti papapanan lagi ti kwarta nga itid ko keng ka. Ay, di nakpay matam mo nga ipatag. Respetaran nakmata. Risrispita rin da ka nanang. Iso nga rod nga uray kamalitar aramidem. Anusan da kalata ta si katinanang mi. No kasta, saanan ama balain ama kisugala. Saanan? Isardang mo dahit abisyom nanang. Mapankalaangan makipraktis iti sala kadag iti padam a senior citizen. Nasay-saya at pwede ita, apakaibusan ti oras mo. Ay, unay matan. Kanya lakit din ayan nana. Surutan mo't ati ibaga. Bueno, papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Oh, apay nga umanawag ka. Ada ka di importante nga ibagam? Unay kan, itaklaan nga umawag, nga magungungit ka man ay. Ay, nagadupay lang nga ibagpagam. Apay nga minaya. Ibagam no niya't ibagam. La! Napuno ka di tabarmaw, may kami man agsyat ita. Ada ba kanti amay sa table? Umay kayo no umay kayo. Tano adda umuna ngamda kayo, awanan ti pagtugawan nyo. Apay, sana mapalin nga ipa-reserve. May pa-reserve man nga ibagbagam. No umay kayon. Nagadulakit nga. Bye! Ay, unay na yabila. Nakasungsungit ako sarsarita. Ure ijibar na no ka. Kas dyan naladay dyan, ngam nasingpa ni Bila. Nagangailang, di pa nagsasauna, ngam nasingpa ka day. Sa bagay, style na lang nga. Kaway! Kahit mapantang araw din Ay kadwa na. Parang adabakan di pa iya may sa atibal ako na. Ala, mapantang araw na yung paray. Asino di imawakan ka? Dayjay man salbag ay Ulysses adayjay. Ay, ni Ulysses nga agar-aram kan ka. Jak laki di kurkurso na dayjay alalaki. Artak man. Anya? Ay, Nabela, agbalbaliw dayjay no aklunam. Oho, uray ditana. Paumay da ka nun? Isumati ko na. Umay da lataan o umay da. Saan no saan? Whatever. Ay, sorry Addan tinagtugaw di may sa alamisaan. Unay kamatan, Bella. Di mo la in-reserve para kada kami may. Nakabaybayag kay itong mga min. Kanya? Kit imbaga magking kapaumay kami. Wala ang tagwapo na ganyan nagtugaw ya. Ay, siyempre Kaya't mo sawin, saan kami agwapo? Iso asaan mo nga in-reserve? Ay na, Ulysses aya. Saanin ang masapol adamdamagan dayta. Ay, nakalalas ka. Kanya? Ala, ijay kayo bangir amapan uminom. Barang adabakante, alamisaan dayjay. Kaya dito yung aruti kaya't mimay. Nata napilit. Makikita mo't anapon no. Awan bakanti kunakla. Kan awan ti lamisaan ditoy at para kadagiti pangit no. Para gwapo lang. Uri agtadar kami na lagi nilaw. Naalasyo, ikaw hindi bangir. Saan dak akulitan ditoy? Hindi mo kahit amakangag, la. Ala, saan kami naman pa najibanger? Agawid kami langay. Agsubli kami taon, intun sa balingal daw. Kanya laki din na yak. Okay, awid, shoo. Yan. Kakaisuna nakaumay ta dito'y syudad nga glako itinatang. Mapantaman mo't ag-relax inton malang. Ay, muna. Mayatak iti daytang imbagam. Papanantangay nga ron. Ay, mamantalangan ni kay Barney Bila. Ha? Mas may met iya itasi. Bantayan na dagiti customer na lumabartig na siya. Sana kasi iti sa bali abar. Agundawayan kung takawan dati customer. Ti ko namgit di. Ar-ar mom ni Bella. Huh? Iso at tunggal umay ka dito'y syudad. Ijay ti ayuyang mo. Anyo? Si kakid di mo. Awan, napili ni Bila, Ni Ulysses Tupay akasinsing ko, indiritso na saan na kayat sikang. Ne, apay ngay. Napili nga rodo. Ngamnupay kas na, mapan kami lat na ijibar na. Uri na kaungungay, takasarsarina. Mala, di ka madanagan. Tamapan ta inton malam, ijay bar ni Bella. Oh, ada ka. Sino ka duam?
Bert, at dalita naman, si kakid di mo. Sumungsungadak pa lang magungungit ka manang. Kat, anya ngay nga ron ti kayat mo kulas. Agpalakpakak ang nakakita kan ka, kasta ka de? Ah. Yehey, ada ni kulas kunak. Magraraman ka talaga. La! Ay, agyamang ka ata, nasingpa ata lataking ka, bilang. Anya? Siyak pa'y ti agyaman, iso. Ay, sus! Ay, kanya nga eh. Mapalinan tiyag siya, Hanapay mo ti bakante at alo alamisan eh. Wan, ada ba kanting ang naka-reserve dagita? Ada ti pa umay a customer anang i-reserve. Huh? Sorry ngam ije kayo latan bangir ang mapanagshot. Awan ba kanti ditoy? Naimawag ka kumasakbay kayo nga imay, di okay sana. Ay, una. Nagwapo ti umay. Ibirok mo iday ti pagtugawan da, Ngamno da kami ngawan itsura na. Ibagam anak ka reserve. Inyalaki din mila, Ay nagadungay bagbagamanan kulas Kaya't mun samot nga agong takmanan la. Ay, agyamang ka talaga. Kaputan na singpid kami. Oray nakaungungit ka. Agyaman? Taro pa ma. Da. Ala, ayabamkit di tumboy akadwam, apadpadam akwa, di kayo bangir amapan. Shoo! Panaw! Apay ngay apinapanaw mo nag-akustomer Bella. Ha? Naway apay mo't. Adapay mo't ti bakante alamisaan. Jaket tikas di customer. Anya, Nicolas mo't dayjay. Isumot di agar aram sa kan ka a farmer. Nakalalas man. Pulos nga awan tumakder adot-dot kukunkwana. Anya, kat uray adi, saan mo kumaida a pinapanaw Ay, basta. Ado ti customer inton madamdama. Nagugwapo da. Eme. Ay, sika talaga. No gwapo, pastrakam. Ngam no medyo, papanawam. Ay, anya lakit din. Katuan papanawak talaga. Nang rona no nagkukulit da. Apay ngay, asaan nga agpastrak ni Bella iti customer no? Nawayan samot iti unag. Salbag na di abila, Ha? Tapay ngay. Kunana naka-reserve ka no di talo alamisan, Anya? Kung kunana laki di day, Ha? Nga po lang ta medyo ti tao, ibaga na naka-reserve. Ngam no nagugwapo ti umunag, umunag kayo, tayo sadyaw. Kung kunana tulungaw. Agyaman na talaga na diya babae, na nasing puta lataking kwa na. Ay, una yun day dya, Bella. Gwapo ka mo't. Ngam apay, saan nga ta magugwapuan kan ka? San siguro at pinaruarnak mag. Awang kanong arot ti bakante. Agdadata lang arurin di talo bakante alamisan. Salbag kinig. Ala, huston. Katanya ngay nga ron. Mapantalatan na ijay Army Rose. Ijay talangan ang mapanagsat. May isa lang, pumanawtan. Si kamanan? Di na minsan imay kayo. Sa ita, da kayo manan? Kahit, apay, sanda kami akayat na makikita ya. Kahit umay kami nga rutag siya. Sika, kaya't ko ang makita? Da! Ay, nakalalas kaya. Anya? Awad di bakante dito, Ulysses. Sorry doon na lang kayo uminom sa kabilang bangir. May bakanting lamisaan doon. Anya? Awan bakanting ibagbagam. Kahit awan pa yung customer yo, ore may isa. Dinakman isurwan la. Naka-reserve amin dagita. Maawatam. Anya? Ululita ka. Naka-reserve amin dagita. Adda umay aginom inton madamdama. Oho, nyalaki din. Tunggal umay kami, naka-reserve ko na. Nga oray saan may. Ni, apay saan mo anang nagtiimbagak? Dinak isurwan kunak. Kaya't mun sakit la. Nga pulang tasan kami agwapo, iso kastakan. Ano?
Anya? No gwapo ti sumungad. Ala, umunag kayaw, tagshot kayaw. Kung kunam, ngumno da kami asa na gwapo, naka-reserve. Yung kayon, ije banger, da kita. Naggadulakit nga ibagbagamon. Pumanaw ka dito'y sangok sakbayak arumar dito'y takitaam. Ni, pinapanaw mo manan da Ulysses. Iso ka pa'y kumakustomer. Apa yan, Bella? Ay, Diyak kaya't dagiti at tao. anya. Anya nga rod ti kayat mo nga eh. Ay di yan tinatanong. Siyempre ti kayat ko dagiti gwapo a customer adi. Kitaaman mo tilangan ni Ulysses nga imay, nakabutas pa'y laang. Awit na pa'y lang di wisdom a plus light na. Ay na, Bella, aya. Saan anapatag no gwapo no saan? Importante, ada customer. Ay basta. No gwapo akas laki ni darling ko paunagam. Ngam no medyo ay parwaram. Anya laki din. Anya. Awan mo na talaga. Saan nakakayat at pag inuman ni Bea? Ay, uwan nga rod. Una hindi dya, ba't tita babae? Masapol agwapo ti customer na ti salmag. Malakbay amlaang Sa bagay mo kidiya. Uray kas dyan na dayay. Nasingpit latamay. Adala ko marwan na. Isa nakaungungay. Saan nga agpaw na iti customer na. Napili lang nga rodin iti lalakay. Napili pa iti customer. Nyalaki din na ya. Tag, pormak to mamay. Tindon sumaron ang mapantay jay. Barang ibaga na nga. Umunag ka, tayo siya tiyaw. Salbag kini na da. Ay una hindi kastoy. Anyat orasan ngam awampay lang customer tayo na net. Di da ko na nagbalbaliw da amin. Ay anya laki din. Ay, wan nga rod. Ay, makapasan na ay man. Sapay umadani man ang ti panagbabayad ti abang ya. Ay, inayan na. Si kantumit ngamin. No adda umay abugam. Ay, aday ta. Kundi sinay ka, itangawan customer tayo, Bella. Ay, Saan nga umay dagiti customer? Di ta pa nagsinsinay mo, ah? ay si kakit dimot. Adda madamdama. Urayin nyo laang. Ay, saan ka nga minamawawatan? No, da customer tayo, papanawom ita. Nangaro na no medyo-medyo. Kaya't mo mga kat masapol, agwapo. Ay, hindi mo man papudutan ti ulok si kabakla. Ta mga no si kati pag ipapasak iti pungtot ko la. Ha? Hello? Hello! Kat, kumusta nga eh? Ne, nakaskas daw man. Itaman pa ya kundi kumusta ka? Ne, kumustaan ka lang arudan, madimpay? Anya? Apay, nagbalbaliw kayon. Saan kayo nga umininom? Ha? Damdamagak nga rod, ta saan kayo matin nga umay agparparang dito ipar? Anya saan nga ibagbagam? Kit tunggal umay kami dita. Kit abugan na kami akas lamanok. Ay, saan itan? Umay kayon, ta saan kayo apapanawon, wano abugan akaslamanok ako nam. Siguro, awanan ti customer yung agwapo niya. Iso nga awagan na kami na medyo-medyo, kasta ka day. Nagadumon lang ay bagbagamon aya. Ay, awan, saan kami pa nga umay ita? Tawan pa'y apit. Kung uri agapit kami daw, ija ito banger, ti papanan may. Anya? Ay nagalasmat nga ugali mon? Dita ka man langan? Ha? Kasla ni Bila mo, ija mawag king ka, paray. Uy nga rod, kundi awag tawanan ti gwapo, customer da siguro. Ha? Ibaganan nga umay kayon, ta saan kayo napapanawain, ken abogay, nakaslamanaw. Ay, anya laki din. Ay, kay mapanta ano, mapanta gila ko iti natay. Ijay ta na mapanagshot. Mapanta ka ijay ka aroba na abara. Kundi labas ta ijay, ayan na, tapno masar ti salbag. Kundi pili iti customer. Sa ita, kundi awang. Ay, una yung ngamin na dya bila, aya.
At dan sa tiltililing na talaga day jay. Ay, basta. Saan tama mapan day jay? Nubilang laan. Hello. Hello, kulas? Asino day daw? La, apay sa anak ang mabusesan. Siyak ni Bella. Apo, kunamlan asino ka makaliplipat. Kunamlan gwapo ka. Anya, imawag ka, day talang di bagam. Anya lagi din. Amom, siga, agyaman ka talaga, na nasingpit kami lataging ka. Siyak pa ya talaga ti agyaman iso. Ay, pakawanam. Katapay nga rin ngumawag ka. Awan lang. Damagak lang ano nagbalbaliw kayon. No saan kayon nga uminom iti arak. Anya, Mabalin yung ti umay ditoy. Saanan ang nakareserve na iti tugaw kung lamisaan. La! ha? Saan na masapol agwapo ti umay? Mabalin kami na medyo-medyaw. Ay, nagadulakit nga ibagbagam. Alawin. Umay kami daw, di taabay mo abar, di babanan may. Saan aditayan mo? Nakauyuyong ka. No, kasano kinabati mo? Isumit ti kinapigsaray tang iwa mo. Kin isumit ti kinauyuyong mo, oh. Hala, parikot kayo da. Tawang customer mo. Abungam nga may, no? Yung laki din. Parikot ko talaga. Apo nga awan mo din ti ungo nag-customer tayo. Si kamot nga min. Naglaing ka mga bugkadakwada no umayda. Ala. No adda umay, paon na ganyo lata. Gwapo manuan no medyo-medyo. Pagtiisan na natin. What? Tani, panagbabayad man nun iti abang. Anya laki din. Lumabas kami pa, Bella. One. Hoy! Papanan nyo! Kastalata, labas-labasan na kon? Madinsa ah! Mapan kami dito, Bangir. Ijay kami ang mapan uminom. Bye-bye! Anya? Uray da kulas kan tumboy. At dada ni Ijay Bangir. Lumabas kami pa, Iwan. Urayan naging customer yung agwapo. Uray pa'y mangurat-urat ka nga umawawag ka na kami. Labsan na ka pa lang. Anya? Ay, ti awanan bain? Oh, kita man. Ijay dan Bangir ang mapan. Si kantumat nga min. Ay, umayladay jay ayulisis dito'y ah. Pagsasawak ti salbag a lalaki. Kundi labas-labas na dito'y. Sa ditadamot lagayang bangir amapan. Anya lakit din. Ay, awanin, Bella. Daitan ti maganap mo. Iti masapol, gwapo ti umunag. Awan dan, nagakardan. Awan pabasulam, no saan aday tabagim. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Edwin, saan mo't ngang tagtagari ni tatang? Damdamagak no anya ti kayat na si daan, ngam di mo nagsasao. Kasla di ka pala na iruam iti ugali ni tatang. Kastana mo't talaga. Ngam manon nga aldaw asaan ang matagtagari. Igatangam latan iti paborito na asidaan. Nalakalaan ay aywan ni tatang. Tatang, nakaluto ni Feli. Mangantayon. Inlutuan na ka iti paboritom asidaan. Jay dinengdeng nga dain tuno at tilapyana. Awan man lang dito iti makadlaw. Anya? Kunakmet nga awan ganas ko amangan. Tatang, paboritom jay sidaan. Uray bay, mangan kayon. Sige, umuna kami nga roden amangan. Tani, mabisin kami. Iba't tsanda kayo latan iti sidaan nyo. Saan mo't alangan ni tatang? Napan mo't nakikaaruba? Saan pa'y siguro ang mabisin ah? Saan na akinat ko ti imbati tayo asidaan na?
Mangan tulatan inton mabisin. Danag mo na ya. Gumurguran samot ni tatang. Saan na nga mo ti gumura dayjay? Ti ko namkit di. Agbaliwan ti ugali na. Taddan kabkabaw na. Pasat nga ta ti panagkabaw na dayjay, saan na panagtagtagari? Wen, pasit na amin dayta. Kasaritam ni tatang mo. Saan na masapol dayta? Ayan ti remote control. Tagbuyak man iti TV. Saan mo asurutan ni tatang mo? Katno ko namot anapan nakikaro ba? Apay ko masurutak. Ang mga nupod nung agkabawon Saan nan nga amo ti papanan na? Agpakpakatawa ka mat bakit? Di ka di madanagan kini tatang. Ala, iyon mo ti TV tagbuya takit di. Amom kumaray. Awan pa'y kukwartak. Jak makabayad iti membership pek. Ikunak man no dumawat ka kanid, Wayne. Saan mo ta makadlaw? Makadlaw nga. Ngawan kwartak Ay dumawat ka ngamin Ay na, no talaga mo't lang ipatpatigdak nga amada. Ikandak iti kwarta nga uray sa anak a dumawat. Jak pa'y nga rod ilista tinagan mo. Tawan pa'y matgayam kwartam. Ay, kaya't kumati makimembraw iti asosasyon tayo a senior dito'y away. Ay ngamawan pa'y mat kwartam. Uray to pa'y nga di manugang ka. Saan mo ta makadlaw? Ay kayat mo asawan. Adamot imimot di manugang mo. Ay pirme! Agpadadakin ni Edwin ako ripot. Lakay, agriin ka. Apay aya. Nakaturog akmatan nga agbuy-buya. Marabiin Nasip ngatan di tarwar. Aywan. Inidap mo pa yan ti TV. Ay. Simangpot nga tan ni tatang anapan nakikaaro ba? Diyan ka mo Inakman kitaan ni Jesseled na. Nangan nga tan. Adda ka magdaya mo tatang. Nangan ka din. Kasano ang makapanganak kat nagadumat ti an nayag? Ha? Adda magdayam an nayam. Apay adi mo imbagbaga kada kami. Ay, anay ka. Ayan tinasakit, tatang. Basta anay. Ay, mapan ko ayaban ni Edwin. Mabit laang. Edwin! Edwin lakay! Tatang, jak amo no sa dino ti bagbagayo ang nasakit. Tilamat itudtuduyaw. Nasakit nga raw. Ayan nga rod ti nasakit. Ditan sa kanulikod natin nasakit. Sana dita? Iti ulo yo kani. Migraine? No, nasakit yung ulo na. Sana migraine? Tinasaya at awagak ni manang ko. Tay bagak nga agsakit ni tatang. Adalod mo bakit? Anay ko, anay. O sige, tay nak pa aglod. Anay ka. Ay, ita ka lang agpanood. Aglatin yung cellphone mo, tadi mo mat-us-usaran. Hello, Edwin. Hello manang, imawagak ni tatang amin. Oh, apay ni tatang. Agan anay matan. Anya? Anay mo't lang anayan. Nene, apay ngay. Saan namat nga ibagano anya tinasakit ken kuana. Ay, kat patumaran nyo, iti agas Kaya't nayamat ti agtumar iti agas. Ket no kabuteng na ti agas. Itaray mo, ni ospital. Nasaysayat san umay kayo manang. Kasano ngay da ito'y trabaho? Panawan pa lang nga. Apay, kaskarina aya. Apay, nakaro aya ti sitwasyon ni tatang. Nasaysayat no umay ka manang. Aglas trip kan. Sige,
Kita, no makaumaya. Anya nga ti aramidon talakay. Agan anay latamat ni tatang. Di ka madanagan. Inawagak ni Manang. Pinaumay mo? Una, tapno dua kami ngagdesisyon iti sitwasyon ni Tatang. Ay, kasimot nga agbiyahe adi na oras. Anusan na, ama na mo't di masakit. Ik-ikak ni tatang iti agas. Ngam saan na akaya ti agtumar. Saan ka no nga agas ti kasapulan na. Mapagtumar mo ayamat nga minday ta. Agpadpada kayo mat ngamin akabuteng na ti agtumar iti agas. Ket, agan anay ka di pa ije silid na. Inka ngamin kitaan ah. Tatang, inawaga ko ni Manang. Kumay nakabisitaid. Itata masakitak. Sana kla umay bisitaan. Nasaysaya at saan agid da kayo, Tatang. Tapno saan yung una amarik na ti sakit. Ay, hawen man. Ala, tulungan kayo nga agid da. Anay. Oh, na yan na nagsakit to isikat ko, aya. Dahil ta sikat yung tinasakit. Kunak man no dahil tatumang yo. Pati sikat ko, ah. Kalaat matan anakarik na kayo iti adwa sakit. Ay, nablon sa amin na susuap kan. Nablo ko na kayo, Tatang. Kahit, paingay nga ron na nasakit. No nablo, ay kat nasaysaya at no mapanda kayo ipailot. Adam amok analay nga agilot dito'y lugar tayo. Nasaya at manang ta nakasangput kan. Kunamat nga ni Edwin, anas kan nga agawidak ta masakit kanu ni tatang. Pudno manang, kalaat lot kami na nakarik na iti sakit ni tatang. Saan mi nga mo no apay? Imbag ata may naksinabat iti terminal ti bus. Imbaon nak ni Edwin, tas saan namot ang mabalin a panawan ni tatang agmay-may sa. Ala, agawit ang arod. Takitaak man ni tatang. Ay, anak ko, aya. Kumusta ka, tatang? Ado ti marikrik nakasakit. Ipanda ka ni di ospital no kasta. Ay, kayat ti ma-ospital. Tapno maimbagan kayo ah. Ay, Manang, di na kaya agpa-ospital. Kasano nga rod ang maimbagan ni tatang, no saan nga ipa-ospital. Ipailot talatan. Malagip mo ni Tata Karding di taabagatan. Ay, wun ah. ah, Iso ti pang ipapailotan ididay dinanang, no agsakit ti tiyan ko idi ubingak pay. Ijeta nga ipailot ni Tatang. Amangan no adda nabloken kwa na. Nablo? Ne, kasano ko mga adda nabloken kwa na? Naidugmam ka di, wano natin nag. Maamuan taday takin ni Tata Karding ah. anay. Anay ko naklangarudan. Tidak matpatpat yan. Ay, kasi kayo mat nga ganan na tata. Kumparay! Adda ka kaday! Kumparay! Ay, da kayo matgayam nana. Umay ko dagasan ni kumparay. Ay, napandayin pa ilot, nana. Ah, tapay. Anay mo't ngamin nga anay. Saan mi mo't nga amuno apay? Ah, di, apay ngay. Nagbiyahe pa'y kit din ati inauna nga anak na anaga po ija Manila. Ah, di LV. Nagawid. Tamadanagan iti kasasaad ni tatang. Sapay kumata maimbagan. Kaasimat nga agan anay. Anyangay nga tati matakwatan ni Tata Karding as sakit ni tatang. Maamuan tayo ton madamdama ah. Tadapay di ta pag-agasan na.
Awan mo't mangag ko apanaganay ni tatang. At ka di mangag mo. No awan mangag mo, edi awan mo mangag ko. Kaya't naasawan, awanan sakit ni tatang. Maamuan ta day tayong madamdama. Manang. Ay, aguray ka kardeng. Anya day taigamaw. Lana na ito'y. Iso ti pag-agas ko kadagiti umay agpaagas. Ha? Lana ka di day ta? Apay nga nagngisit. Naksat nga may ni dinsing lag ko. Nabaybay ak. Anya? Day ta ti pagagas mo kanyak. Katuan, lanak day tatuktok mo. Haging gait idapan mo. Tapno maikat adagaw sa an-anayam. Ay, saan? Amangan magsakitak lakit nga raw no day talanam ti usaram kanyak. Ha? Saan ka masakit? Kung kunaklaing dayjay. Ay na, naglaing ka nga agartista no kasta. Amam, nanya tinablo kanyak. Anya ngay dayta. Daytoy bulsak. Anya? Agpadata nga rod no kasta. Nablumot na ito'y bulsak. Ay, di dak kamin kayat nga ikan iti kwartak dagitoy nga anak ka. Isuan na ginaanay kan. At dati kayat ko abayadan. Gamjak mabayadan. Tawan met kwartak. Di dak met ngamin ikan. Ay kat dumawat ka ngamin Ay na, saan da nga amo ti mangrik na dagitoy nga anak ka? Tata, nalpasyo ka din nga inagasan to'y amami. Anya nga ti sakit na, tata. Pudno ka di anablo. Agtugaw kayo adwa. Tay balawag ko kada kayo ti sakit ti amayo. Ooan, tata. Sapay ko matasan ang nakaro ti sakit ni tatang. Wen, pudno, nablo, ni tatangyo. Pudno dya kinunam Edwin. Nablo talaga ni tatang. Kunahakon kay. Anya nga apasat ti bagi na tinablo, tata. Dya ka disikat na. Tumang, wano bukot na. Tay bulsa na tinablo. Adda ka di mo't bulsa amablo. Awan mo't gaya mapulos kwarta na. Ikan yumot Sikaman ngamin Edwin. Di mo mo't gayam ikikan iti kwarta ni tatang. Awan mo't ibagbaga na manang. Kat may isa, saan ka mo't amang ipawpaw iti-itid ko kenkwana? Siyak itan ti aking basol. Di mo tupay masango nga awagan ni tatang. Kumusta mo't ati kasasaad na? Manon atawan na saan ka nagawawid? Amumat nga da trabaho. Ala, saan kayo nagpinabasol pay? Anya lakit din aya. Saan nyo mo't abay-bayan ti amayo Saan nyo abay-bayan amablo ti bulsa na? Tatang, binilang mo di kwarta nga intad ko kan ka. Wine, sangaribo amin dayjay. Umawag ak tumanen. Tano maibos, ipawitan ka manan. Agyaman anak ko Tapno saan kan ngagsakit pay. Ay, narigat nga rod ti mablo ti bulsa na. Sakbay nga agawid kasaritak pay ni Edwin. Inikamot gaya man ni tatang iti kwarta. Katuwa na, tapno saan manan nga agpambar. Di nantumat ngamin ibagbaga kasapulan na gaam ti kwarta. Adamot kayat na agatangan kan bayadan. Iso nga ikan talata iti kwarta. Nawanan. Aramidak datang imbaga mana. Pare, nakabayad kan iti membership mo. Ita a quarter. Ay, agbayad ak tumanay. Ay, katuwa na
Ikanda kong dagiti anak ko iti kwarta. Kat, si kaman mo ti mablo ti bulsana. Ayan ni Tatang. Rimormot, ada ka numapan na bayadan. Inal daw sa amatan arumrumwar, nga damapan na baybayadan. Bay amo, tanaragsak ita ni tatang. Nasayat nga rod no kasta. Ada pa'y bagnan arumrumwar. Nya. Pangikargaan na iti kwarta na. Aywan gayam, naskan amapan kay Jay Ili bakit? Imawag nga minimanang ko, adamanan kwarta nga impawid na para kay ni Tatang. Aywan mapan ko alaan. Narigat no agririmanen ni Tatang anablo jay bulsana. Amumeten no agpambar. Nagrigat nga ay aywan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Na, mangsursurun kan samot pare. Kahit mo ka tita papispisang ka. Na, apa yan pare? Anya ko matipakasuron ng kanyak. Kahit nagtutulad ka man. Si Kamat pare. Tinulad kaya mo. Na, disnugan ka man pare. Na, itanyaga po pare. Saan ka tultuladan pare? Ganugo, agsinsin na ka, idin to ta, agsusuya ba? Anya, di nakpagpungtutan pare ah. Maburbura na kitikas taunay. Apay, anya nga minaya ti parikot mo pare. Awanan ti bibiyang mo, nanyaman ti parikot ko. Pare, Wen, gaputawan mo't lang ti may tulong mo. Masiguraan ako man iti panagbiag ko. No, tapay, Jomar. Kaano aya mo talumong aw ti panagbiag ko? Rigat la ka na ayon ti mapagpadasak. Si Kamat pare, problema aya dayta. Ay na, Wen, gaputawan na ka na ayon ti makukwartak. Kaano mo't aya dumteng ti swerte kanyak? Ay na, aggagat ka lang, dumtengken ka ti swerte. Ay, dahi talaga na ayon isang kaibagada kanyak. Saan mo? Makauma, ti kastoy. Anyo? Anya ka diti si datayo, Ella? Tuyukan kamatis, lakay. Anya? Tuyukin kamatis manan. Anya nga rod nga day talaang matimagatang di kwarta nga intad mo. Oo na yun, ti kastoy. Naianak ta amarigrigat. Sigurado, matay ta amarigrigat. Ay na, saan lakay? Agbaliw day ta, nulakit di aggagat kan agan anus ka. Oh, dahi talaga na yun isang kaibagada. Mano apanaganusan, tinaramid ko. Ngam awan latamot. Alaki din, mga lakang rudan iti plato ta agidasara kon. Mamigat na yon. Biyag aya. Ala husto, hindi kan agsin na sinna ay tani. Adda ka iti sangot ilamisaan. yun na. Magbagaman niya kumpare. Opay ka di. Kano kas taon na ti panagsinay na hindi na minsan. Nauma ka nun, iti adda, panagbiag na. Ha? Ay, dahita nga rod ti sang kaibaga na. Riga lat na kano akanayon ti malaklakam na. Naita mo ka na, di sang kay bagana. Ngamnod dati may bagaking na, di na mo danggay. Agsadot-sadot mga min. Di na alistuan tagtrabaho.
Nagpadaan da iti maysa gayem may. Kanayon nga agreklamo, tamarigrigat kanulat ta kanayon. Ngam di da mga ngamin agagit nga agtrabaho. Day tangarod kat ti parikot kada tayo a Pilipino. Nalain tayo nga agreklamo. Ngam saan tayo mga agtrabaho. Ay, da kayo lang ah. Ah, si Kamadino. Basta, Ay, bagamlat na di gayem mo. Tapno, sana tila pampanunutin na. Kumaro ti pa nag-overthink na. kasla na unag ti pampanunutan ma, Jomar. Agpampanunod ang arod. Ganyan ti kasayaatan nga ramida. Tapno makalong awak man mat itirigat. Di mo? Saan nga rod? Isa pang panunutik. Amang kid tinuadda ti maisingasing mo. Ibagak, Jomar. Alaman, agibaga ka mga ron. Barang matulungan na. Mapankagdamag ang ijay mamalad. Ha? Una niya. Magdamag ang basilaing mo, Jonah. Ay, di naktagibasitan, Jomar. Nalalingak pa yung amsiga. Anya? Kawan, kidaman. Siyak tinakapanunot iti dayta. Uwan man ngagpaiso. Barang iso ti makatulong kanya. Kon kanak lang dayay. Imbes amapan kagdamag iti mamalad. Ingka kidyag birok iti panggadam. Papanam ka dila kay? Ada pa panak. Sa dino ay ang amin. Basta, di kan sumana o. Ay natulungan na ko mga agangkat itinatang nga ilako. Ay na, ano sampay ti mapanbakit? Sana bale, tulungan kan to intong sumaruno. Papanam ngamin aya. Basta, di ka madanagan. Kaputa pagsayaatan tayo mutlaang ti papanak. Anya? Ala bakit, mapanak ko na. Barang day tuyan ti makatulong kada tayo. Tapno makalong out tayo itirigat. Anya? Oh, apa yun, Ella? Si kamot ng tiyag bagbagkat kadagitala kumanat natang. Napanan ngamin ayat asawam. Ay, jakman amo, Jonah. Anya, sana nagpakada. Nagpakada arumar, ngam di namat imbaga no sa dino. Anya, amangan kanuno day giant ti solusyon, tapno makalungaw kami itirigat. Madanagan nga rod. Amangan kit dinumapan agaramid iti may kaniwas. Aguray ka man, Ella. Amangan kit dinimpay-paysunan tinapan ijay ayan ti mamalad. Anya? Naranak ngamin idinaminsan ijay sirok ti puon ti mangga. Kasla na unag ti pampanunutan na. Gayam, agpampanunot, no kasano kanungata, ama kanungaw itirigan. Ay, anyan ti asawa kaya. Naibagak mo't ama panagdamag iti maysa nga albularyo. Kat impay-payso na matan. Anya? Ay na, pasensya ka na, Ella. Ano saan nagapanyak? Di na napanunot ti kasyay. Ala, awan basol mo, Jonah. At damat lakan kwa na amis mo ti parikot. Gaputa sumrumat ti kinasadot na no daduma. Apo mamalad, himayak. Kaputa kayat ko man na maamuhan. Nganya ti agururay kanyang agasat ko. Hey. Ay, adati sumangbuya ka na kang gasat barok. Ha? Anya nga asurti dayta, apo mamalad. Iti siya na nga agbuyag, mga buka iti luto. Anya? Yahoo! Yes! Dahito yan yung solusyon, anabayag aparigot ko. Oh, kamaw dyan na, naamuak mo ilagay. Yes. Kita, barok.
Di ka unay, ang mga maunat ka adi na oras, gapo iti ragsak mo. Anya? Malala. Agyaw mo na ka pumamalad, ha? Agsubli akto inton bumaknangak. Ne, naragsak ka mat asimang patlakay. Uwan, Ela, bakit? Gaputa, nasumbata rin ti parikot ko. Ha? Naamuha akong ti solusyon tinabayag a parikot ko. Kat, anya ti solusyon na ngay. Bakit? Siguro ti mamalad ang nagdamaga. Mga bakak to kano iti loto. Anya? Uwan, bakit? Bumaklang tantong. Ay, nalakay, di ka man mamatpati kadagita. Iyong awanda ka lang. Ay na bakit? Di kan kumontra. Na ito yung ti solusyon ti kinarigat ti panagbiag tayo. Ay, anya lakit din ay alakay. Kunak lakit din no sa dino tinapnapanam. Napan kalagayam ijay ayan ti mamalad. Kasla naragsak ka itaan, Jomar. Ayaw na. Agragsak tadan solusyon ti kinarigat ti panagbiag. What? Gun Marsay. Ay na. Bumaknangak to iti kabiitan na panawan. Anya? Gun Marsay. Di ura ilibrigan to iti nakadadong istik kin mas malo. Anya? Nakaamamamot nga iti dayta, Jomar? Ay na. Napangkot tinamag iti mamalad. Anya? Gun Marsay. No kayat mo, mapantamot damagan tigasat mo, kaya mo. Ala, man nga ron. Kuyugan nak to. Kaya't kumot amaamuan no anya ti agur uray agasat ko. Madlaw ko kini pare Jomar Anya ka di dayta, dino. Kasla kanayon mo hindi pa nagtaya na iti luto. Nga ron. Diyak man amoy ti dayjay agayim ta. Ay na, mangnamnama nga ron ngagbali na milyonaryo. Anya? Ay na, nagtalag-unay iti imbaga ti mamalad ginwa na. Ay, una yun. Milyonaryo? Amangan mat no milyonaryo iti utang. Nya, Apo mamalad. Anya ngay mo tinakitam agasat kunto. Hehe. Adati agul uray ka naka-asyo te bulasang ko. Talaga? Uwan bulasang ko. Sigun iti mabusak iti palad mo. Makaasawa ka to iti na anos alalaki. Talaga? Uwan bulasang ko. Makiasawa ka to iti purinar. Ay na, agyaman ak unay apo mamalad. Agyaman ak unay. Yahoo! Yahoo! Nene. Yahoo! Deton Marsay. Kas ka mo laubing aglag-tulagto kita. Yahoo! Ay na, kasta unay tiragsak ko gapo iti inbaga ti mamalad agasat ko. Yahoo! Abay ha, anya ti imbaga na agasat mo. Ay na, makasawa akto kano iti foreigner. Ha? Wan! Ay nakamaudyanan na matumpad mo ti arapaap ko. Yahoo! Nas kanyagyaman ka kanya Marsay. Gaputa no awana, di mo na amuan dahil agasat mo. Ay na, wan nga ro, Jomar. Kaano nga taamam-amok na di a foreigner ay ha? Mapaanak to iti sa bali a pagilian. Agpatinggan to ti panagrigrigat ko.
mangtad ka man iti kwartam, kaawawat yung matitupad yu. Ay na, di mo pakibibyangan da dya bakit? Gaputa adda ti pangaramata. Anya? Kung bakit? Saan ang bali? Tagkan kanto iti kwartam. Apay, anya ko matigatangam aya. Ay na, mapanak ngamin ijay sentro. Igatangan ka kumamot iti brief mo. Anya? Wen lakay tani, daan mat aminan a brief mo. Adda pa yan maikikat ti garter na. Ay na, bayampay da kita bakit? Sana bali? Saan damot amakit kita? Anya? Gawan may, agpanpantalo na kamay. Di saan dan to amaamuan, nurot-trot gaya ng tibrip ko. Unay kan lakay. Apay, di kaya mabain. Malabas-labasan dagiti tattao no isampay mo di pagsampayan. Ay na, nalakalaang ti solusyon na dahi bakit? Isampay ko iya o nagtiban nyo tapno di da makita. Anya? Oh, apay, di talang ti ginatang mo ela. Ay, dahito lang ngamin ti umanayan payla ti kwarta. Kuno awa nila kayo mo titupad da. Ay, jakman amo iti dahi ataw. Adda ka no ti pangaramatan na. Ang mga nuy tayo naman nun iti luto Ay, anya pa'y ngay. Sigurado gaputamang namnama unay ang mga bak iti luto kat agbalin a milyonaryo. Ay, mang namnama la unay iti dayta. Naunay di na amo amay ibusan ti kwarta na iti katataya iti loto. Ay sus, naskanabantayan ti asawa melang. Ang mga numaadik iti loto. Ay, nabayagan nga adik dayjay, Jonah. Agasag man pare Jomar. Nangabak ka man iti cooking contest. Ay na, basic lang amin na kita pare. Ay kat kisaya mga roti premium. Uray dahi tala plain a pizza. Ay, dahi talaga yan. No problem pare. Oray man o dahi ta kanginginaan. Ay na, wan man nga rot pare. Ay na, ikamot ani bakit mo pare. Tanay, di mo sa inikan iti inawat mo atupad mo. Ay nawan pare. Oray alaan na amin dati premium. Ay kat nasayata pare. Ay wan ganyan pare. Sapay ko di mo tagitaksen. Ito yung nga ibaga. Anya ka nila pare. Kasla taya ka ataya iti lutang. Di ka mo ilat ang mga babak pare. Ha? O nagpaison niya. Kita ang basita pare. Dakdak ka lang di mabos-bos-bos mo para iti lutaw. Ngam para iti asawa kang putot mo. Apa yun, Marcy? Apa yung kastamatan ti jar mo? Ay! Nako. Umadanin ti kasari iti nobyo. Ngam kastakid ti jar mo. Ay na, kasano? Saan mo't ana ipaypay so diyan baga kanyak ti mamalad? Ha? Katwan, kaslasi ka. Mano abulan ang tinapalabas. Di kamot lang mga abakan itiloto. Ha? Una niya. Nangabak ngagpaiso. Ngam, loto man. Saan aloto? Agrubat ka Marcy. Mapantaman iti ayanday di amamalad. Apo mamalad, imay kami. Kaputa kas taon ay tirurudmigan ka. Apay, hindi ka diti pwede ako tiyo, da kayo nga tatao. Kunam, mga bakit iloto? Saan mo taloto lang gayam? Nangabok ka iti linutuan. Katitaman, nangabok ka. Awan da ito'y. Wala angam loto may. As in, cooking. Saan aloto? Sapay, intayak amin atupad ko iti loto.
Gabutamang namnamaak itimbagam kanya. Uray siyak, mamalad. Kunang nga asawaan nak iti foreigner, ngam saan mat? Foreigner lagayan tinagan na? Ay kat ti taman. Ada ba si ti mama? Wan angam padamot a Pilipino? Kunak man no foreigner ako nam. Ay na, amom ka di. Kasta una giragragsak ko, gaputamang namnamak amapanak iti sa balya pagilyan, kat bumaknangak. Ay na. Da kayo adwa. Ay sus. No kaya tiyo ti lumungaw ti panagbuyag na. Nya, ha? Ay kat agsalukag kan agkararag kayo. Amoyo, inspirasyon lang kumaa. Dagiti inbugbuga kada kayo. Wah! Anya? Lakay, nabayag kamutan nga agtaytaya iti luto. Ngam apay ngay, adi kamut mga abak. Naamiris ka husto gayan timbaga di mamalag kada kami. Nga anya, Asaan milangor urayan ti swerte, bakit? No digat naskan nga itrabahuan mi. ay katwan mat ngamin lakay. Idi pay laang nga ibagbagak day taken ka, ngam di na mo ngamin denggun. Huwag nga ron, bakit? Kunak no loto. Loto lang magayang tinangabakak. Kasta mo ni Marcy, foreigner lang magayang tinagan di maasawa na. Ay na, agbalin ko mga adal day takada kayo lakay. No kumaingga gatang mo ki iti brief mo, dagiti intay tayam iti loto. Saan ko man anas kan alingdam di tapagsampaya? Huwag nga ron, bakit? Ngam sa nabali. Kumatangak to iti ado. Inton addaman ti kwartak, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.